Good morning guys, good morning. Di ana pud mi karon mo duty sa barara sa magbangon gym. Akong buhaton guys, nag-video lang ko kay way kalingaman. Og di ang akong kauban ni husay na ako nga kauban guys. Usa po na sa ka-BHW. Ito ay mga teacher guys, nalingkod. Nagpaabot sa baksinan ng pero di pa kayo mi busy guys kay ang usa ka busy kayo guys at kita sa iya mong uyab. Dito ay guys Sila naman ka subscribers ang nakakanin. guys, kung bago ka pa lang sa akong YouTube channel, please subscribe and like and comment. Aniya lang ko dire guys, naglingkod-lingkod lang inami kauban sa akong kauban. Lingkod lang. Nagpaabot ni og kinsay padot ang sa dagong. Og dire na lang ko to guys. Bye bye.